Sa bag-ohay lang natapos nga Palarong Pambansa nga gipahigayon sa Marikina City, daghang mga atleta gikan sa nagkadaiyang rehiyon ang nagpakita og kamaayo ug kabansay sa ilang tagsa-tagsa ka mga sports. Sa Central Visayas Regional Athletic Association kon CVIRAA sa Region 7, mitapos nga 5th placer sa overall ranking sa Palarong Pambansa. Usa sa mga nakahatag og bulawan sa Region 7 ang basketball high school team sa Sacred Heart School Ateneo de Cebu Medges Eagle human sa kulbahina mga duwa tali sa National University Bullpups. Samtang nag-rank 14 ang Eastern Visayas Regional Athletic Association kung CVIRAA diin usa sa mga nakatampo og gold medal si Sara Ibero sa Balogo Elementary School gikan sa Albuera South District Division of Leyte ubos sa 400 meters hurdle. Human sa pagtakop sa kalihukan, malipayong gipahibaw usab nga ang Queen City of the South, ang Cebu, ang napiling mohos sa sunod tuig nga Palarong Pambansa.